Grabe, ay haya ni mo. Baysa? Aw, basta mga matsohon bay ba og gwapohon. Tagduhay asawa. Gwapohon. Gwapo pohon. Dili pohon. Gwapohon jud ba? Ah. Grabe ha, tagduha Ilan eh? may tagduha may asawa no? Ay sam di ko mo kuan nag usa-usa kay di ko makun kuan lagi kay gusto ko nga makontento ko ang tagduha ba kay di ko gusto mangang. Matay kung itsura ay lang bay mo mag mas gwapo pa ko nimo. Ha? Mas mas gwapo pa ko nimo. Pero nganong Di, wala bay. mo koy na Kung gwapo pa ka nganong wa man kay uyab og asawa. Mana kay gitagduha man nimo. Dapat ka ng usa klaro kay maakuan ana nya gitagduha man nimo. Wa na akoa. Pwes siguro matulo pa unta. Ah, grabe ah, hinangol naman yung tao na imuha bay oy. Love. Ay na sige. Love, love. Siya tag-ama sa kay ko. Ah, kana. Bawo na ka labong sa orasa na ron. Sa na orasa. Apas lang jud ka na mo. Grabe gid pinanggaa din nimo no. Kamong duha nagkasinabot sa diri mo no. Di wow. Uso na ron. Share, share. Siyempre, oh, siyempre. Ana bay ba? Small. XL. Ah, grabe ha bay. Yeah. Mutunga ka na medium na sa dinoong ka bay. Kini murag maay imong gipalabihan. Kini murag nakuangan eh. Wala po. Kanang equal ra jud. Kung unsa Ana na siya kung unsa kana kung ihatag niya. Masuya man ni imo. Og equal pa na bay. Sus. Ako ana di ko motug equal oy. Pareha ta naglawas. Oh, No, namunggo sa. No, bay, di ba? Nakalimot, naawa sa imong katabihan, nakalimot na katong sa. Let's go na. Tana, tana, tana. Bye. Ah, grabe ha. Hangula bata gyud. Ah, di ano to bata day. Hangula tigwa nga. Tagduha man gyud oh. Ah, grabe unsa pa oras. Alas 3 pagkapadung. Nya, mobirada na. Sa pagkainita. Kung init ang panahon, mas init tong duha. Murag paminaw ko kato yung niwang-niwang mo. Init gyud to kayo. Pastil lang. Uli lang ko ay. May pag magsalsal. Ah, Mars. Asam ta? Ako Wa, ang sa ta. schedule. Wa. Aw imuha. Ako imo na ron. Nakalimot ka. Ay, Ay, pa sa Ayaw pagkuyog, Mars kay Ah, sige, amo sige, ang schedule ha. Ah, sige, mabuhat ako diri. Ay. O sige, sige. Ano ba pa? Kape pagka-hot gud ay. Kalimot mo din meron ako schedule di ay. Ako na bantay dire. Alam di. Hindi ko dire. Ikaw patintal ninyo. A few moments later. Pagkainita po, di pa mo guro din aircon po din halab. Oy. Oy, Mars. Mo na ka Mars. Oy, sus, pagkainita Mars, ang aircon ni paong jud. Ay, mo Nya. mo di perti yung Ugma pa man day ka Mars, no? Hoy, unsay kog ba kay papa mo? Nakadungog ko ninyo na. Samang perti man yung pagkasabaa. Hindi ganahan sa Di, ko. what sa Mars? Abi man gud na kung ugma pa ka. Mao tong ako lang yung gitudo, Mars. So no, dili na lang ta mas schedule ay kung ganahan mo birada na lang jud dayon. Ay, dili Nya, hindi lang. siya lab. Mubirada man kuno siya lab. Ugma na na po. Mula Si ugma. Dili ko kung gusto ko karon na oy. Ikaw mo Kape. mo pinirmahan lipayon minimo taman sa ginhawa, di ba? Nga Mars. patas-patas. Kuan sa ko Mars, Relax kay- sa dito. Di, ako palit ko kanang pa, pauli ba Oh, pauli. sige sige sige. Ha? Sige. Lab! Kita na. Paita Ay, ni. reklamo. Ugma na unta. Hoy, umay, umay karon na higa. A few moments later. Wala na lang. Ate, pero sa gawas na lang. Sa gawas sa kay perting alimuta. Dili, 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 dili. Ay, sus, ayo. Uy, ayo, pagtiko ko, kayo na, di na dyan ka kabaro. Ganit pa, Mars. Mars, sa mga atong bana, oy. Ay, okay. Grabe naman sa ka, Mars. Imo bang maayong gitupsan og tudo. Puta na los para, oh. Ay, sige, wala na gutay mo gamit. Ay, human na tong duha. O, di makapangulo siya, makarelax, makarecharge pa na siya. O, ugma na po. Ginoo sa ugma na pud love. Oh, ayaw lagi pag ayaw lagi Sa pag kabuhan na drama-drama. lang. Sa kabuhan na lang. Ala lab, di yun na mahimo lab. Punta sa kabuhan mo gani, amay pa nalang biyaan na lang kanamo kumauna. Oh, diyan na lang to Mars. Oy, umaon na ta sa kabuan, di Hindi mahimo. ako sa man, magtasa kabuhan pa gyud o Oh, ugma alo na, ugma na sad. Ugma na sad. Di wow. Naraman day na. Ayaw pa ayaw magluya-luya kay kana kay magluya magluya-luya kay ka madam na jud nimo hato sulod wa na kay kabuga niya. Oy, di ra ba Siya may ko jud ganahan lab. na. Oy, siya ko jud lab. Mura bag Mura na manok, gusto. manok hiniktan lab. Sige, nya, nya, pag natataob na lang pud siguro ha. Natataob, tataob, tataob. Ay, wala Ugma kay. lang. Ugma lang. Totoo, totoo lab. Relax sa Relax sa diha, lab. Relax sa diha, lab, ha.